and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Nagtuo mag-iliw ko malupig! Tuwad ka bayot ko! Yay! Sige! At tubangan ninyo si... Kano! Ano mo tawaman mo? Ha? Nagtuo mong harmless ko, no? O sige, dool! Tugsa-tog lang! Hagit ka na! Wa ko manghagit! Tugsa-tog lang! Ay! Dili kayo mong toyo itong to! Ay! Kinsa ba ninyo tuyo? Ha? Kinsay inyong tuyo? Panip! Abot namin! Da! Osa? Osa'y batsi na! Osa'y sakon! Osa'y batsi! Ikaw ha! Wala! Dagan! Dagan! Asa na mo? Gugulan niyo! Gugulan niyo! Usa man day nahitabo. Ay, may nakita man gud ming tulo ka lalaki nang. Unya katingalahan kayong ilang mga liho. Muna. Maduol ko ha. Maduol ko. Nagduda ko katingalik. Mauna tong kiingo ni Dayan nga makuha ni mo. Nga nagkasabot ni Carol. Nga doon daw niya sa kapitan. O samtang ako, maoy mo babag niya mga salbahis. Ilbades Anastasia. Aw! Wa day siya siyang kwarto nang. Migawas siya. Iya man gani kong gipasidanan nga dili jud ko mo gawas. Abi pa dakog tuwa siya sa kapilya. Uy, Carol. Dali, Carol. Ano ba kita ostay? Ang dali na yun. Oman ko. Ay, dinhi ka lang, Ilay, ha? Dinhi ka lang. Dili, may mo gawas ka katingalik. Mabalik ka itong mga tawhana. Hoy, panarang ka lang, ha? Panarang ka yun. Dali na Fanny, dali na pagdali diha. Pahitaon na nato si Dayan. Unsa mga kong buhaton? Asa ko pangitaas si Jay. Oh, si Wena. Oh, nganong madali siya balik sa akin. Sa dang iya ko nakita. Ako sing apason. Nagduda ko. Nga doon na siya kasayuran sa nahitapo ni Jay. Naulian na ka siya sa iyang pagka-amnesia. Makalagot. Sa kadagan sa mga tao nga ako ikasugat, si Anastasia pagid may akong masugatan. Kano na ka-ekyas masyagi ka sa kwarto nga giptaguan ni Papa niya? May kahom yung kang kinimabayhan, ha? Moderate ko sa sakyanan. Aron may karason ko niya. Kung nga nung dali ko may balik sa agi. Niagit siya paingon din, eh. Niya dos por dos. Ako kining andamon. Kay kung dili ko din kapungan si Anastasia, ako kining ibunan niya. Nganong madali kang balik sa imong agi sa dang imo kong nakita, Wena? May nalimtan ko. Hinungdan nga, may dali kong balik sa akong agi. Dinhi sa sakyanan. Ngano? Nakakita ka na diyan ako? Tingalik ikay una nakakita nako. Hinungdan nga madali kag balik sa imong agi aron dili magkatagbo ang atong dan. Hait ang imong mga puhong, Anastasia. Dili man tingali, Wena. Igo ko lang gipadayag ang ako na matikdan. Murag doon na kay gitago gikan ako. Gitago? Unsa man kunay akong gitago gikan nimo? Wa na mahiuli si Jay. Kimingaw ka na? Hain mo sa taguy. Shit ka! Kung ganong ingon ni anang imong pinangutanan. Hitsura na ba yung kong kidnapper? Ikaw mo ay nagsugo ni Nilo aron unta ko kidnapon, dili ba? Namasangil ka, Anastasia! Ngano? Mao ba ka na imong nakita? Ayaw iapil ang tuga nga gihatag nako, Wena. O nganong ako man ko na imong pasangilan? Tungod kay ikaw ra mo ay dunay kapasidad sa paghimog alaot sa mga tao nga imong gikasilagan o kaha sa tao nga gusto mong maangkon. Wa kay kamatuuran ni anak. Nalimot ka ni Nilo nga mo imong gisugo aron unta sa pagdagit o paglugos nako. Dili ka na tinuod! Nalimot ka nga imo untang ipalikidar si Nilo.
Nalimot ka nga siya ray wa mamatay sa sakyanan nga imong gipasakyan sa mga kriminal? Ha? Karon, Wena, nahinumdum ka na? Wa ko'y panahon nga makigsulti kanimo propetang bakakon. Hatagan ko ikaw sa tanan kong panahon, Wena, aron maluwas ang imong kaag. Peh! Unahag luwas ang imong kinabuhi. Una ka mo tabang sa uban. Nagtuo ka di ay? Nga wa ko masayod kinsay nagpadagit na ako? Ngano? Wa ka ba di ay masayod nga nalayo ko sa akong inahan ug sa akong iyaan tungod nimo ug sa imong amahan? Kung tinuod ka ng imong gipanulti, buot bang ipasabot? Imo kong nakita, aron imo jud kong pasangilan nga doon ako'y labot sa nahitabo nimo? Ha? Nga nang ipadagit man kuno ka? Ha? Nga nang ipadagit ka man kuno sa kong amahan? Unsa man? Nagtangag kag bulawan nga mooy makapa-interest niya aron dagiton ka? Gawas pa. Sa ako nang gikaingon nimo. Nagtuo ko nga siya na ang akong amahan. Pero dili di ay. Way nasayod ko nahain karon ang akong amahan. Kung buhi pa ba siya o patay na? Wena, kung ibalik mo lang si Jay sa iyang pamilya, tabangan ta ka nga maluwas ang imong kaag. Bungol ka ba? Giingnan ta ka nga wa ko masayod sa nahitabo ni Jay. Imo siyang gidagit aron imo siyang masolo. Aron imo na gyud siyang mapalag-iya, Wena. Wa ko masayod kung unsay nahitabo kay Jay. O kung tinuod pa nga mao ka na'y maumong pasangin, mapakita pa ka ko din Makig-atubang pa ka ko nimo? Nagsulob ka lang sa sapot sa karnero, pero ang tinud-anay, usa ka kalobo. Ug nahibaw ka pag unsay lobo? Ayaw sa paglakaw, Wena. Buhi ko! Oh, ano na iking ka man? Nakalitan lang ko. Daga pa kong buhaton sa among lula. Diha ka na. Dili ka makalikay, Wena. Nakasiguro ko, ikaw mo'y hinungdan nga nung wa na namo makita si Jay. Kini na lang rosaryohan ang buhaton kong panagang. Aron dili ko dagon sa kahuyang. Siguro ko, kagaan kini maong rosaryohan. Ilagi pa na mas tamasan ang bugtong binuhat kung may gapitik sa kong kasing-kasing. Mahayan mo's tibok mo kinabuhi, Wina. Ang pagkubasa mo tuganian. Magmahay ka. Kaya dili ka putaog. Bisan ka no sa. Dili ko ni mamaangkon. Dili ka magkatilaw sa kalipay nga imong gipaabot kay kanako. Kiayaw plano ni Wina ang mga pangitabo. Mahimo kidagit nila siyan. Ug aron ko masud sa ilang laang. Iladan ko gipaybaw. Hain makakaroon ang ako mahal. Hain nila't ko isiyan. Asa man mo? Nangita mi ni Budoy, kikuyawan mi. Ngano? May tulo magkataho nga mi atos inyo, day. Ako'y may atubang ni atong tulo. Sampai si Carol, mo ni mi ato ni Kapitan, aron pagsusikin sa tong tulo ka mga tao. Hain na maroon ang tulo ka tao. Sila na mo'y gitahasan ang pagkuha ni Mama Auntie. Wa ka ni angin kabalakan, day. Kay gigukod na sila ni Kapitan kauban sa mga tanod. At tuon ta na yun si Mama. Dali na. Sige, pagdali ta. Kay, nabalakan na naman to. Kung hain ka na. Dali ka maliging mibalik. Usa man. Inyo nang nakita ang gipapangita na kung ata si case. Nakita jud ko ni Anastasia. O gisadyahan ko nga may labot sa nahitabo niya o kay Jay. O yan tungkol lang niya na, may bati kagadlok. Oh. Tuod. Tingali, nasundan ka ni Anastasia. Nagbantay ko sa kung pagpaingon din Busing! Oy! Busing! Busing! Usa! Nagkukunin mo! Ay, nagkukunin mo! Usa! Nga nung may diretso mo din eh. Nang kinikukunin niyo!
Kuha ka lang. Amo man silang nasaag. Mo hinungdan nga midletso mi din eh. Tasa eh. Inyong gipakubag ka diyo akong dugan, ha? May gani kay sagpare na dawat ninyo. Ug dili mga balas kong armas. Nganong wa ninyo madaang inahan ni Anastasia? Ha? Ako mo tubag. Kanang nakabantay ka tong bayot, busing. Unya, nangabot ang mga tanod. Mao to nga, nanakan mi, oy. Dagan mi. Pulos mo mga inutel! Sige, tawi. Oh, hinuon. Malipay ko kung nasundan ka ni Anastasia, Wina. Matuman ko ang gusto kong mahitabo. May pakita nagkaisog si Anastasia pa! Unsay mahimuso sa kababae? Batok sa ko mga tao. Ha, Wina? Dili mo kakumpiyansahan si Anastasia pa. Musoko na siya! Sa? Kinahanglang malayo din ni si Jay. Kesa iyang tuno, iyang luwason si Jay. Oh. Dali ka man daing maratol. Determinado si Anastasia sa pagluwas ni Jay pa. Naniguro siya nga may labot ko sa pagdagit niya. Ingon man kang Jay. Busa kinahanglang ipalayo ko si Jay gikan din he. Buto sa pistola! Natultulan na ta din pa! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!